So guys, mao ni ang ato ang lesson for today. Basic lang kayo. Kinahanglan matun-an ninyo unsa ang pinakanindot or pinaka-hustler nga driver. Yes, boss. Saligan ko na yun. Amot lang nila. Wako kabalon sa ilang mga teknik. Pindihon ko ni. Easy boss, easy. Wako Dili kabalon. madala-dala nig hambog-hambog. Nalig lang niya, taas yung motor mo. Dili ni nambog amo Ako kaya gyud ko ni. Ni ako standard. Sigurado mo ana. Sigurado mo. Ako standard naman ako. Basic ra kayo na akong tudloon sa inyo ha. Tara na ay. Mao ni akong panginabuhi. Sige. Atong testingan ang inyong hambog Ay, standard niya. Kwan. First, second, third ni no? Oh. Sa ato pa nagi third of second first ani. Kaya tulor man mi. Tulor man mi. Oh. Sige. Tagag ang isa ni. Ang finishing line ani asa man? So Dito sa unahan, dito sa tumoy. Mulipot-lipot pa ni. mao ni amo ang Oh, magtuyok-tuyok lang ta. 5 ka tuyok, unya balik na pud 5 ka tuyok, hangtod mo diretso na dito mo tong finishing line. Okay. Ay mo balik dire o dit na. Mo balik siyempre. Dire ang finishing line Oh. ko. Dire mi mo Tuyok pa. balik. Hindi ka mo balik dire. Sige, So, sige. kasabot ka. Oh. Tara na ay. Oh. Ay, sig dali-dali diha, di ba ni madala-dali. So, andam na mo. Ready? Set. Go. Sige. Bubala ni.
Nakauna ko. Wow! Sila'y kaya sa ko ah. Yes! Woo! Yes! Sikan! Sikan! Third! Third! Sir! Yan sir! Nagaunsa man mo? Basic lang akong gitudlo sa inyo ha. Di pa yun ninyo makuha. Di man to mao yung ang akong gitudlo sa inyo. Kaya na kay sir, tanawa niya sir. Round Easy na kay routing sir. na ang guide, tanawa. Basic tayo. Naunsa man na akong tinudlo sa inyo. Wa ninyo butang sa inyo una-una. Dili lagi mao. First ko, ako'y una naabot dire. Third ako yun, sir. Di ba kaya? First ko. First. Dili na mao. Dili. Ang sada dapat sir? Gusto mo makakita og basic ka nagpag-drive? Aw. Tanawa ko ninyo. Mag-drive ka sir? Oh, sa pagtuon mo ako, di ka balo? Karon. Tanaw na to ning kambogiro ni sir. Sige na, sir. Sige daw sir. Sige. Sige. Wala ta diha. Sige. Tudluan ta mo sa pinaka-basic. Ipakita na ko sa inyo ang basic nga pag-drive sa motor. Tanawa ninyo, mao ni ang basic nga pag-drive sa motor nga dili mo simplang di mo matumba. Okay? Tanawa ninyo. What's up mga kata, no? Mag-shoutout ko guys. Shoutout kay Xander Brain Vlogs, kay Guapo ko, shoutout og kay Celcio Benitez, kay Monex TV, og kay Venus Gilin may, og kang Tonton Balungo, og kay Winad Diction Channel, shoutout og shoutout kang Bilma Mikabalo, kay Tonton Bulogo, shoutout. Shoutout pod kay Marie Gomales, kay Ate Lisel Manuel, sa shoutout sa Bitaog AC Pau Team, paki-support sa ilang YouTube channel. subscribe. And ay kalimot sa pag-subscribe no. Then kay Ilin Joy Campilan, shoutout from Davao City, kay Dominador Mihoy, shoutout. Shoutout kay Ken Patrick Lambatig from Palengke, okay, shoutout sa inyo diha. Then shoutout kay Mas Bati Boy, kay Roldan Gonzaga. Shoutout kang Just Now, Aubrey Amor Rivera, shoutout. Shoutout din kang Wilma Huluday, shoutout. Shoutout kay Vicente Bidas. O kana lang no, sa gusto magpa-shoutout, comment lang mo diri, ay mo kalimot sa pag-follow sa mo ang Facebook page o pag-subscribe sa among YouTube channel. para updated mo sa mga video kung gusto mo magpa-shoutout silang baton. Comment lang mo sa YouTube. Okay, so kana lang, daghang salamat.